laya sa bilangguan, gipusil patay kaginang buntag. Hinungdan sa panaglalis, mao ang ayos lang. Suspect sa krimen, dali hinuong nadakpan. Si Chona Carion sa report. Igo na lang sa pagdanguingoy ang inahan o isuon nga nagsudong sa naghayang nga patayng lawas ni Jerome Navasca, 31 anyos, taga Luwer, Calunasan. Si Navasca gipusil samtang nanilhig sa likod nga bahin sa simbahan sa Barangay Guadalupe pasado alas 6 kaganihang buntag. Didto na nakabsan sa kinabuhi si Navasca sa usa ka tindahan. Ay, naniligra na siya dira, ma'am. Muna ako nabantayan, giduol na siya atong kapusil ba, nadag sundang. Yani, ako ngingnan ayaw dong, kay nagharungay naman silang duha. Pagingon ayaw dong, sige na siya atras, katong kapusil, atras. Kiong mo to siya, atras, pag abot niya, nahayang. Nahayang ang kapusil, wapat to siya pusila, nahayang to, pagkayang, dito na niya gipusil. Giingong gikalali sa biktima ang suspect nga si Antonino Sabay, 52 anyos nga nagsugo kaniya pagpalit og ice. Nasayran nga gipangitaan ni Sabay si Navasca sa gipapalit niyang ice nga misangpot sa ilang panaglalis. Ang biktima na ilang nga mo'y sugo-sugoon sa ilang dapit. Go niya, dali raw. Left armpit. Dali ra hinuong nasikop si Sabay sa mga barangay tanod o mga sakop sa Guadalupe Police Station. Kinsa nakuhaan og caliber 22 nga may mga bala og duha ka kabhang. Giangkon sa suspect nga iyang gipusil ang biktima tungod sa kalagot nga gibunalan siya. Pabuto na ko, wala ko sa iga. Ni Dasmag no nagmain noon. Ni Dirinas pa doon sa una ko ambunan. Ni Bura kong nawa. Kay ako'y may gumuon ako. Naghangay kong sakit. Bag-o lang nakagawa sa bilangguan ang biktima sa kasong arson. Nakahiagom usab siya og nervous breakdown. Chona Carion, Balitang Bisdak.